Mayong buntag sa tanan. Mao kini ang intensyon sa atong misa karon. Misa pasalamat kang Mama Mary, Senior San Vicente Ferrer, San Antonio, San Pablo, San Roque, Birhen sa Fatima. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat ni Leticia Manos sa iyang tanang pamilya sa pangama ni God our Father, Mama Mary, Divine Mercy, Senior San Roque, San Pablo Apostol, ug sa tanang mga santos ug santa sa langit. Pasalamat sa ika-52 ka birthday ni Marilyn Abrigana. Pasalamat sa ika-50 ka adlaw na tawhan ni Coco ug alang usab sa adlaw na tawhan ni Claire. Pasalamat alang sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo, Birhen Medalya Milagrosa, San Jose, San Pablo, San Antonio Abad, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, San Roque, San Antonio de Padua. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat ug sa grasya sa kinabuhi ug pamisa sa kalat nila ni Isabel, Isidro, Dolores, Yosipia, kalag ni Nicanor, Fernando, Priscilla, Lorenzo, Onofre, Magdalena, Severa, Saria, Albino, Victoria, o kalag sa tanan sa purgatorio. O kalag ni Emiterio, Francisco, Valeriano, Antonio, Democrita, Juanita, Jose, Viviano, Retzel, Trinidad, Ratzel, Patricio, Evelyn, Eric, Abdon Jr., George, Fortunata, Zinaida, Gregorio, Teresa, Francisco, kalag ni Felixberto, Asterio, Fidelito, Sergio, Pedro, kalag ni Teresita, Felipa, Ramon, Francisca, Florentino, Alfredo Sr., Alfredo Jr., Teodora, Hilarion Sr., Nolasco, Nicanor, Juan, Casilda, Felix, kalag ni Susana, Andres, Siberic, Michael, Wilma, Ramon Caberto, Eleno, kalag ni Concordia, Narciso, Ivy, kalag ni Florentino, Zinaida, Roland, Nisirata, o Ifipanya, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Karong adlaw, Agosto 2, 2020, mao ang ika-18 ka Domingo sulod sa tuig. Ang tinubdan sa atong gugma, ang igsuon, kinsa man ang nagkinahanglan kanato sa gugma ni Kristo. May mga higayon nga nagmaluya kita sa pagtuman sa atong misyon. Kinahanglan nga modangog kita sa tinubdan sa atong puso. Ang Dios naghatag kanato sa atong mga gikinahanglan. Anaa kanato ang tanan nga atong gikinahanglan aron makahimo kita sa maayo. Sa uloga ang panahon nga atong gigugol alang sa pagbuhat ug maayo alang sa Dios. Palihog matindog aging pagsugod sa Santos nga misa.
Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang inumanaka ninyo. Mga igsoon ko ni Kristo, karon atong gisaulog ang ikanapulog, 8 nga Domingo sa ordinaryo nga manahon. O meaning mong Dominguha, mao kini gitawag og St. John Mary Vianney Sunday. St. John Mary Vianney mao ang patron sa mga kaparian. Busa nini mong pagsaulog, nini mong Dominguha, atong espesyal nga iampo ang mga kaparian. Nga diin diha sa ilahang pangalagad nga mahimo unta nga balaanon o mahigugmaon nga pag-alagad sama sa pagka-ehemplo ni St. John Mary Vianney. Karon kita mahimong andam o takos sa pagsaulog ni mong santos nga misa. Mangayo na kita pasaylo sa Ginoo. Kitang tanan nagakumpisa lang sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa pagiyahon sa una-una sa pulong sa buhat o sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako ang Santa Maria katunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo pamiyampo sa Ginoo na atong Dios. Kalayo na kita sa Dios na makagagamong sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadong na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ng mag-aaga, ayaw pagpahilayo ka namo, o patalayng hubi ang mga pag-ampos tanan nga nagadaig kanimo, pasayluwa nga among mga sala, o giuli kami nganha sa kinabuhi, o gampingi kami diya sa imong gugma. Kini ang ipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod ug atong paminawon ang mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, kamo giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamo'y kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino og gatas nga walay bayad. Nganong gasuon man ninyo ang inyong kwarta nga nang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makakaon kamo og maayong pagkaon. Ug magtagbaw kamo, pamati kamo ug duol kanako. Aron dili kamo mamatay, maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo, ug panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kadabe. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanako.
iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagpakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga gikinahanglan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong gikinahanglan. Ang mata sa tanan nagatanaw nga malaumon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhan mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang timuha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo mataron diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa kaniyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo, ang kasamok ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman o ang kamatayon? Dili, hinunua, taliwala nining tanan, may higpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, may nanggugma kanato. Kay siguro ako, nga walay bisan unsa nga makapahimulang kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit ng punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon, ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalo. Wala kayo'y bisan unsa sa mga binuhat nga pahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog aging pagtahod sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, nidiya siya ni atong dapita sakay sa usa ka sakayan ug niadto nga naginusara sa usa ka dapit nga awaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa kayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, hapon na kaayo ug awao kining dapita. Busa palakta ang mga tao ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanila pagkaon. Sila mitubag,
5 ratapan o 2 ka isda ang among dala. Si Jesus mingon, dag-angari. Unya, iyang ipalingkod sa kasagputan, ang mga tao, gikuha niya ang 5 ka pan o 2 ka isda. Unya, niyahat siya sa langit at nagpasalamat sa Dios. O gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an o gihatag sa kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan o nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang supra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon. Walay labot sa mga babae o sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mga igsoon ko na ni Kristo maayong buntag kanatong tanan. Sa atong papamati sa atong Ebanghelyo karon, makaingon kita nga mao kini ang Ebanghelyo nga gipadaghan ni Jesus ang pagkaon. Usa ka dako nga milagro nga nahitabo sa kadaghanan. Imagino nimo sa itong Ebanghelyo nga nadungog, 5,000 ka mga tao ang nakakaon o nangabusog. Wa pagyoy labot pakihab sa 5,000 ang mga babae, ilahang uban, mga asawa bakaha o mga bata. Nabuti pasabot, perting daghana ang ipakaon. Pero diyan sinugdanan, pila raman ang gidala ngadto kang Hesus aron pagpadaghan, aron mga busog ang mga tao. 5 ka pan o 2 ka isda. Maurag yung kini. Sa ato pa, aduna gyud ay milagro nga nahitabo. Pero mga igsoon ko na ni Kristo una kita. Unsa man kasiha aron mahitabo ang milagro. Unsa may equation aron adunay milagro. Alang sa mga komentarista aton pakulo nga diin ang milagro mahitabo kung adunay 2 ka matang. Una, divine intervention. Ikaduha, human operation o participation. Kung kini magtagbo kining duha, sigurado na adunay milagro o dako nga milagro ang mahitabo. Una, asa man kining divine intervention? Ang divine intervention mao kini ang lihok sa Ginoo. Ngadiin ang lihok sa Ginoo kanunay nagsakwag kanato, naghatag kanato grasya matag adlaw kinabuhi. Kahayag baka, hangin baka, klasik-klasik yung ipanghatag ng mga gasa, diha kanato. Divine intervention, gasa o grasya ang ihatag kanato. Apan, dili kini ingon nga milagro. Kung dili usab, kinahanglan kini nga aduna para mahimong milagro, adunay human cooperation o participation. Adunay lihok sa tao. Mabito nang sa Tagalog, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Divine intervention plus human cooperation. Kung dining ang human cooperation, kung sa may nahitabo niini sa Ebanghelyo. Human cooperation, ingon dayon ang tinun-an, di ay magtutudlo, di ay 5 ka pan o 2 ka isda. Kung sa giingon, iibitar ni Jesus, ihagit sila ni Jesus, dalka nga rin. O ilang gidala ang maong pagkaon. Munang diyan ang maong pagdala, ilang ihalad na ito kami Sus. O sa maong paghalad, ipanalangin bibindisyonan kini sa ato Ginoo o nanakman. Nagkaroon ang punto sa ato Ebanghelyo karon. Nadiin kita ihagit. Ihatagan kita gasa. Apan ang pangutana, kung saman ang pinakagasa na atong nadawat sa matag-usapan nato. O diyan sa atong pagpamalandong, siguro ang pinakagasa, dili ka ng talento na maayo ka makanta. Dili ka ng imong pagkapahandianon na doon na kay pahandi na ipaambit na mahimo kang mangyatagon ngadto sa uban. Siguro, kay mo nga, dili ka na ang pinakapik na gasa ka ng maayo kang ustorya.
Unsa man di ay ang pinakagasa, the ultimate gift, the greatest gift na gihatag sa Ginoo diha kanato. The greatest gift that we have, kanunay na kong ibalik-balik, mao gayon ang atong presensya. The greatest gift that we have is our presence. Kung kini ang atong presensya, atong ihalad ngadto kang Hesus, magbabungahon gayon kita. Makunsa man ka ng imong talento, maayo ka kalagtip sa imong panghuna-huna, pero di ka mo eskwela, mahug lamang na wa kay grado. Makunsa man ang imong maayo nga pagkanta, pero dili ka mo sabay sa grupo aron mo practice. Dili gayon ma-develop ang maong talento. Sa ato pa, ang sumbanan sa tanang mga gasa, mao gayon ang atong presensya. Mapunsa man ang atong papaningkamot, ato kadlay nasod aron adunay dolyares, kasi mga ipada lang sa pamilya. Pero unsa man ang ipangita sa maong pamilya, presensya nga magkahimusa. Kung kini anaa, diya sa itong milagro na hitabo, tungkol kay naa sila, presensya. Pero kung absent gani, kini nga ang presensya, mamahimo nga walay dakong milagro nga mahitabo. Pero mismo sa ato ang pagkapresensya, usahay, dili nato taga-ag biling. Ug diya pa nato makita ang biling kung mawala na kini. Usahay, sumo kayo pamaladumon ba nga? Kung mamatay na, daghan ang mga storya bahin niya. O di ba ka, subo kayo pamaladumon na kung mamatay na, makilak-hilak niya sa maong naas lungon, pasaylo ako nay, pasaylo ako tay. Sus, kung gistorya pa lang kini, na doon na pa'y kuhi na presensya nga sa kinikanan, unsa ka anindot na milagro sa paghigugma. Morang, diya alam ka nato, atong tagaan o pili sa matag usa. Labi na gayon ini mong COVID-19 na murag ning balik sa pagulingong mga tangkal, murag naagyo diha sa atong pamilya. Munang gihagit kita nga kumusta man ang presensya sa matag usa na blooming na baka kita ni maong COVID-19. Pagpabalik man sa ugalingon, pagpabalik sa subanan sa pamilya. Munang dako kayo mamilagro. Bisa pag-unsa ka diutay sa mata sa Ginoo, ang ordinaryo, ang walay bili, mamahimo nga espesyal alang kaniya, mamahimo nga adunay dako na bili iha kaniya. Unang ikas mga tao, diutay lamang, apan atubangan sa Ginoo, iyang ipanalanginan, ug iyang ipadaghan. O kini ang ato mga gasa, kung atong ihalad ini mong santos na misa, mas musabot pa gayon ang kadaghan. Dini mong santos na misa, usa kini ka panagtagpo. Ang halad sa Ginoo nga iyang presensya ang lawas ng dugo. Una sa tanan, kini mong santos na misa, kaingon kita nga usa kini kadako nga milagro. Kaya ang santos na misa usa ka panagtagpo. Ihalad sa Ginoo ang iyang kaugalingon. O kita usab nakitagpo sa Ginoo nga atong gihalad ang atong kaugalingon. O diyan ang Eucharistia nahitabo ang pagpinayloay sa maong gasa. Kung ato lang yun kining masabtan, kaingon kita nga santos kami sa usa ka bililhon, usa ka makahuluganon sa atong kinabuhi. Tungod kay atong ibalik ang gasa na atong nadawat gikan sa Ginoo, atong ibalik ngadto kaniya. Bang Ginoo usab kanunay nga nagtukbo sa santos nga misa, pinaagi sa iyahang pagpaambit sa iyahang kaugalingon. Nga mahimo kitang Kristohanon na katalingban. Kunang kung mag-ampo kita, kasi klase pa itong i-ampo kaganina, alad sa mga kalag, susaga, pasalamat, pataha, o kaning kamot na makalingkawas din maong krisis. Na din ang tinuod na pag-ampo, tinuod na paghalad, matud pas sa mga tilodyan, simondayon siya nga, you become what you pray. Mamahimo kita sasama sa atong iampo. Kay kung dili kita mamahimo sasama sa atong iampo, nan kana dili kana tinuod na pag-ampo. Nga sa atong paday ang pag-ampo mao ang initial nga lihok nga angay natong mamahimo diha sa atong kinabuhi.
Ginoo, tabagi ko nga mamahimong maisugon nga mangayo pasaylo ngadto sa ako ang sikaingon. O di ba kaha? Tagai ko Ginoo nga kana bang manggihatagon ko ngadto sa uban. Siguro dias primero lisod pakaayo kana. Kana mangayo kang pasaylo. Pero di sura. Di lalim. Pero kung hinay-hinay nga mangayong pasaylo, mamahimo nga nahimo ng kabahin sa imong kagalingon na ikaw makasayloon. Kung primero lisod pa kayo ituon ang bulsa, na mangayo nimo lisod pa kayo, murag sakit pagid kaayo. Pero kung diha sa Kristohanon, primero pero di pang sakita, lisod pa kaayo. Pero sa panahon na kanunay kang sigig hatag, wala nimo mahibali na ikaw sa nadiay ka manghihatagon. O karong Domingguha atong isaulog ang Vianney Sunday. Siya mao ang ingon nga ehemplo sa mga kaparian, siya ang patron sa mga kaparian diya sa pagpangalagad sa maong parokya. O diya siya kaugalingon, kaingon kita nga dili mo siya ingon nga lagtip na paghuna-huna. Kay mismo matud pa siya ang biografiya nga naglisod si Saint John de Vianney sa pag-eskwela. Kay medyo idara na ang iyang pagidaro, ang iyang pagsulod sa seminaryo. Maglisod siya pagpasar. Maglisod siya sa pagpa-ordin ngadto sa mga obispo. Kung sa giingon sa obispo, ingon dahil ang obispo, the church wants not only learned priests, but more so, or even more, holy ones. Balangan. O mao kini ang hagit alang kanamo. Nga dili lamang maayo nga istorya, nga dili lamang maayo niya kadaghanan, kundi ang hagit alang kanamo nga anay usab ninyo iampo sa mga kaparian nga mamahimo makahuluganon ang among pagpuyo isip sa kapari. Nga diin kana bang kabalong tagad, kanang kabalong makiguy-hugoy, tudlogi kami uban kaninyo. Ug siguro diha magsugod sa maong presensya. Sa pagbinayloay sa maong gasa sa presensya, kita mamahimong pabungahon sa atong pagpanaw. Wala na yung padayon ng Santos nga Misa, kita gihagit. Dili lamang nga kini maong talento, ako'y makapabalaan. Kada bang ang atong talento, ang atong mga gasa, atong balaanon. Nasama ni Saint John de Vianney sa maniyang gasa ra gyud sa presensya nga imagino nimo 18 ka oras diha sa pangisalanan. Lingkod lang siya. Kinsay muduol o ay muduol, naaragyo na siya. Mag-ampo siya, na bisan mo wala siya pangayo, pero naagyapon siya sa katubangan sa Ginoo. Nangayo o lamdag sa Espiritu Santo diya siya ang pagkapari. Presensya. Unang, alang ka nato mga igsoon ko na ni Kristo, kita gihagin. Nining ang punto. Kumusta man ang atong presensya. The greatest gift that we have is our presence. Palihog manindo. Karon ato isamya mato ang pagtuo. Tangtanan, nagatuo kami sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta. Sana mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, sa Kristong bugtong anak sa Dios. Yanak sa mahal sa wala pa'y katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod na Dios ikan sa Dios ka matuod. Yanak pinipinato sa kinaiya sa mahal. Pinaigalian ang himo ang tanan. Tungod ka nato mga tao alas kong kaluwasan, mi kanaw sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, dahil nga may lawas, di ka nakakaulag ng imong tao. Tungod ka nato ilansa sa krus sa suko ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ang ilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya rumatuman ang kasulatan. Mis ka sa langit o nagalingkod sa tungo sa amahan. Ubalik siya may bayaon, nakapupong sa mga buhay sa mga manatay, kung iyang ginharian wala yung katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo ang nahatag sa kinabuhi. Nagagikan sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya pinimaya, o isulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagala kami sa kabunihan alas sa pasayuan sa mga sala.
nagapaabot kami sa pakabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sumabot ng kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katilingban. Sa diha ang mga tao na misunod kaniya, igutom. Ang kasing-kasing ni Jesus na puno sa kaluboy ngadto kanila. Atong dadhon ang tanan natong mga kipasaan o ang mga kagutom sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan ngadto kaniya. O moingon kita, Ginoo, busga kami taliwala sa among kagutom. Ginoo, busga kami taliwala sa imong kagutom. Alang sa atong satupapa, mga kaobispuhan, ug mga kaparian, na sila mubuhog sa kagutom sa mga katawhan, pinaagi sa pagwali sa maayong balita na walay kukahadlok, mag-angko kita. Ginoo, busga kami taliwala sa among kagutom. Alang sa simbahan, ang lawas ni Kristo, nga mutabang sa mga tao sa pagkakaplag, o pagpahanay sa ilang laong nga pangatloy uban sa Ebanghelyo, mag-angko kita. Ginoo, busga kami taliwala sa among kagutom. Alang sa mga nangulo sa kalibutan, sa kinabuhing politikal, alang sa mga batin nga sinsya o ekonomiya, nga dili nila isinako ang pagtabang ng pagtubag sa mga suliran sa kagutom sa kalibutan, mag-angko kita. Ginoo, busga kami taliwala sa among kagutom. Alang sa mga masakiton o mga naginsara, kadtong dili makabarog sa ilang kaugalingon o mga nagmaluyahon, nga ang atong gugma sa pangilabot, mahimong timaan alang kanila nga ang Diyos, wala ubiya kanila, mag-angko kita. Ginoo, busga kami taliwala sa among kagutom. Alang ka natong tanan nga ni karon dinhi, nga maningkamot kita, uban kang Father Lloyd, magpadayon sa pagpakaon sa pulong sa Diyos, ngadto sa atong mga gagmayng simbahanong katilingban, diha sa atong cluster catechesis, mag-angko kita. Ginoo, busga kami taliwala sa among kagutom. Niining tuig sa ekumenismo, pagsinabtanay sa mga nagkananlaing tinuuhan, ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, busga kami taliwala sa among kagutom. Nining panahon, diin kita gihulga sa COVID-19, nga unta musalig kita sa kaayo sa Dios, nga iya kitang kaluy-an ug panalipdan, mag-angko kita. Ginoo, busga kami taliwala sa among kagutom. Ginoo Hesus, maayo kaayo nga niya kami dinhi. Patalingkugi kami kay nakailaman ikaw kanamo. Imo usab na kabubukon na kami malipay. Ikaw mao ang Ginoo hangtod sa kamaturan. Amen. Palihog manglingkod ug atong awiton ang awit sa paghala.
Palihog paninyo. Mga igsoon, pagampo ka mo nga ako maging sakripisyo, dawaton ta sa Diyos nga mahal, mga kagagahong sa kanan. Dawatulog ta sa Ginoo at sa bisyo ikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghiwaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapustanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga manuloyon, santo sa kinimaga sa witugot nga ang among mga espirituhanon na sakripisyo, maghimo ka namo nga gasa nga dunay alang kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayang yung mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga dunhay ang pagagahong sa kanan. Angay patarong ngayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay ang sanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay nalukoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus, iluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon. O sa iyang pagkabanhaw, ihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. O busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong imaya, luyog sa walay puno na pag-awit. Palihog mangluhod. Santos ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa kanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ining mga dasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mi pasalamat kanimo, mi pikas umihatag ningat ko siya mga tinunan umiingon. Dawat ang kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mo akong lawas, ngay tugyan, alam kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa talis, mi pasalamat kanimo, mihatag ningat sa mga tinunan ug mingon. Dawat ang kini og Panginoon ka mga tanan gikan ini, kay kini mo kalis sa kong dugo, sa bagong unhay ng kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatan ini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, naghalag kami kanimo amahan ining pans kinakuyong tali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo sa mo kaming iisip na angayan nga mga tubang o alagad kanimo. Himuha kami mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo makahipusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdan mi ginawang imong simbahan sa buong kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa ni Padre Daniel among obispo sa mga pari ug ang katawhan na imong itubos. Hinungdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada sila tanan sa pagsukong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ni kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan na hulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Ban sa mga apostoles ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, kamay ka madaygon, kamay ka nga himayaman, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, man kaniya, iha kaniya, ihatagan ang kanimo magkagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumubog hibaya, ang tod sa kahangturan. Palihog maninto. Karon magamo kita sumat dito mga pulong at itulong kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa nandautan. Atay kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalag kay kami kanunay sa salaong may layusan ng kasamo.
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoy sa Kristo ingon ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibili ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig si mong simbahan. O sibo si mong kabubuton. Patay kami si kalinaw sa iusa. Ikaw nga buyong hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usa kaninyo. Ato ipakita karon ti mas panaginig sa unay ang panagdahi. Kalinaw. Palihog magluhod. Kini mga bolero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulangan ang gidamit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ni Roman sa galing sa pagkahulog mo lamang sa maayo.
palihog manindo. Magampo kita, O Ginoo, pinagi sa patalamat, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat, piatagan mo kami sa kabastos sa bagong kinabuhi, panalipdi kami pinagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa malawasan nga dayon. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Palihog manglingkod. Mayong untag ka natong tanan. Mao kini ang bag-o o unang higayon na nagkahibamat sa unang Domingo sa ako sa amo ang misa dinhi sa ato ang bago na usab namo nga parokya, ang parokya ni San Pablo Apostol. Ang akong inahan tagakatihay o ang akong amahan tagagindulman, silingan ra sila amisita kadayon doon na sila pagkaanak. Ako ang kamagulangan dayon doon ako'y tulong ka mga suon ang ilang mga ngan pulos mga santos John Paul Santos dayon Fatima May doon ako'y religious na ngan Fatima. Ang kinamangura namo Mary Beth, Mary of Bethlehem, religious o Mama Mary. Ngako, kaya ako may primero, may Raniro ang ngalan, o nandili Santos ang ngalan, pero video sikat-sikat. Kaya mong saman, Lloyd Lester, Liwagon. O nang tungalan ng mga kabuok, dipindi ra kung saan yung pagtawag, Lester ba o Lloyd. O nang akong inahan, lingon dayon nga ayaw ng Lloyd kay uluyan ko na kanarang Lester kay buutan. Sa kay buutan nilang duha. Basta kay kamoray bahala kung sa ingalan ya kaninyo. No? O nang naurinahan ko sa pagkapari yatong tuig sa linog 2013. O sa tuig sa linog bulan sa Marso 5 ang ako ang ordinasyon. Kabahan na ako sa ordinasyon sila si Father Ben Benido Umamalen, si Father Peter Fritz na kaming tulog yung dinahan atong panahuna. O 2013 karon 20, so pito na katuig ang amo ang pagkabari.
O sud sa 7 ka tuig ako na destino na assign kasi klase kay Ruby man to. So kung pagkapari na-assign ko dito sa pagsugod tag Dikon, assign ko dito sa Trinidad, Carmen, pagkaordina dito sa katedral. Paghuman sa katedral na ay Buena Vista, Pilar, Ubay, San Pascual. Dito nagsugod ang akong appointment isip sa kapari na Vicar Priest o Director sa eskwelahan dito sa San Pascual, Ubay. Paghuman sa katuig dito, kay doon na may general reshuffling, nabalhin ko dito sa Itafe. O nang sa katuig nga rubing o sa katuig usab na appointment dito sa San Pascual, Ubay o 5 katuig dito sa Itafe. Dayon, uman sa 5 katuig dito sa Itafe, nabalhin diri. Sa ato pa, sud sa mga kaparian sa Bikaryato ni San Pablo, akuray na habilin sa Bikaryato. Ang buot pinangga siguro sa obispo o nang ibilin diri sa Bikaryato ni San Pablo. O nang mga dagway dito sa Bikaryato, murag pamilya ron ang mga leaders, kaila. O nang nasahin ako dito si Tafe, nasahin ako kasuway dito sa Buena Vista, murag kanirang yung inabangga, murag pag yun ma-assigning sa ako. O nang video na kumplito na ang lungsod sa Bikaryato sa San Pablo. O nang pag binalhinay, ano na yung mga pagbati na video at alam ka naman. Labi na kon, among ihatag ang kagalingong presensya ng sa katawhan. O diya sa akong pagkapari, itahasan ko sa maong obligasyon sa ato ang obispo karon, isip ko sa ka Vicar Priest o Assistant Parish Priest ni Father Tommy Ugpo. Itahasan usab sa pagdumala sa eskwelahan isip ko sa ka-direktor o alang ka na ang pinakabutan kining mong ikatulong nga responsibilidad. Kaning bago nga komisyon na gimugna sa atong diocese sa Talibon, kining komisyon sa young adults o student kaning SCA, no, nga Student Catholic Action of the Philippines. Mo nang tungod ini murag video nabukatan ko kay may primero nga pagsugod pagkulman ini mga komisyon. Mo nang diya sa inyo siguro nga pagtabang o sa pagsabot, kini mamahimong makahuluganon ban kaninyo. O sa kanunay na ako nga gisulti sa mga katawhan dito sa Nabanga. Personal na ako nga pangayong hangyo o pagpasabot. Personal na ako nga makaingon ngayon ko nga wala ako'y katungod o katakos nila ni Father Dale, Father Tata, Father Bas, sa pagpuli diha sa inyong mga kasing-kasing. Wa ko'y katungod katakos sa pagpuli diha sa inyong mga kasing-kasing. Labi na sa ilang pagdumala. Pero akong hangyo, tagahailang ko gamay ko na diha sa inyong kasing-kasing aron ako sa tubo. Personal na ako, gabi, duha na kagabi nga usod ko, mahal ko kumusod sa kwarto. Kaya nga naman, mubahati ko kabukat sa akong pagbati dito sa akong previous na assignment. Labi na ngayon sa mga kabatagunan na di na itahasan. Bukat alang ka na ako ang pagbiya niya kanina. Tungkol kaya doon na yung mga pagbati o katilimban na nagpanday sa mata ko sa iya sa mga komisyon. Wanang muhilap, matod pa ang paghilap o ang paghugas sa kabukat sa pagbati. Hinay-hinay nga nag-adjust dinhi sa mga parokya. O ganoon ang mga bata ni Dulo Limondayon na kamunapod ang akong panggaon. O nang minaot na sa kanunay ang pagtugot ana ang pagtubo diha kanako. O nang ang pabinalhinay sa kaman kasakit na pagbati pero kinahanglan kini aron motubo o kulamo ang pagpanaw. Kay kung dili nato buhian usa ra ka bunga, pipila ra ka bunga ang atong matagamaman. Kinahanglan na atong buhian ang maong ingon nga kasinatian o di ba ang maong
tao nga naas dughan aron usab mutubog siya, keeping distance in order that our relationship may grow. Kung dapat ingon tanan nga ng relasyon nga medyo dako-dako na, kinahanglan nga distansya siya aron mutubog sa magud nas kahoy. Dagkong kahoy, dili gyud na magdikit, kay kung magdikit ang usa mamatay. Dili magdugay. Importante ang distansya aron usab daghan na usab mutubo o makahuluganon ang atong pagpanaw dinhi maong tahas sa sud sa pipila nga katuigan. Manang akong hanyo tuguti ko nga mosulod diya sa inyong kasing-kasing. Ug kamo usab bisan tuod sakit alang kanako sa uban na nanakabahin na sa kasing-kasing. Ako na usab na patubukon ang katilingban, labi na sa kabatanunan, hindi sa maong parokya. O na manghinaot ko sa inyong ang pagsabot, pagtugot, aron kita mutubo mulang mo. Manindong ang tanan. Orasyon impirata alang sa novel coronavirus. Diyos among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among pagpanginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 coronavirus nga mikalas na og pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahayagon sa kadaghanan. Nangalyupong kami sa among grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katapos ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasugnon nga pangagampanan ug kanilang mga pribado ug mga ahensya nga nangitag kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangaliw usab kami kanila nga nahiagong sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa makaayuhan sa tanan sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, ampo kami. San Rafael Arcangel, Iampo kami. San Roque, Iampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo kami. San Pedro Calungsod, Iampo kami. San Pablo Apostol. Iampo kami. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos na magkagagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahaladang misa dadang kalina